Maulahan og malipayong hapon kanatong tanan. Magiusa kita aron paglihok sa misyon sa simbahan, ang pagsangyaw, pagkinabuhi ug pagpaambit sa atong pagtuo. Ug kini mao ang higayon sa atong pakigduyok. Uban kita sa atong Kriska Power. Kriska Power, usa ka programa ilawom sa ministerya sa Kriska sa atong Diocese sa Marbel, nga gapanukad dinhi sa Vicariate sa Metro Datjangas area ug nga gipangunahan sa parokya sa Our Lady of Peace and Good Voyage Parish, Datjangas. Kriska Power. Ug karon ania ang inyong Kriska alagad. Usa ka manindot nga hapon alang kanatong tanan mga kaigsuonan ko ni Kristo. Biyernes na usab alang sa atong tulumanon ang Kriska Power. O kini yung igsuon si Brady Di Cortesiano, karong hapon na kauban ako si Father Louis Pidespina, ingon man si Brad George Lumanta, alang sa atong tulumanon, inyong tulumanon nga mao ang Kriska Power. Kumusta mga kaigsuonan ko ni Kristo? Ilabi na gyud sa ato ang kinatibukan nga Diocese sa Marbel. Mayong hapon kanatong tanan. Og labi na gyud sa ato ang obispo sa atong Diocese sa Marbel, walain Bishop Cirilo Casikas Didi. Mayong hapon kanimo, Monsignor, kumusta man? Og labi na gyud sa ato ang CFC Director ko na Christian Formation Center Director nato sa atong Diocese sa Marbel, Reverend Father Ramil Nerio. Mayong gabi, mayong hapon kanimo, Padre. Og sa ato adi ay nga mga kora-paroko sa Mida kon Metro Datjangas area, maayong hapon kanatong tanan. O gini sa ato ang parokya sa Our Lady of Peace and Good Voyage Parish, kay Reverend Father Julito Titing Villarinti CP, maayong hapon kanimo diri. O siyempre sa ato ang Vicar General sa atong Diocese sa Marbel, at the same time ang Spiritual Director sa atong istasyon sa DXCP, ang Radyo Toto, Reverend Father Angel Buenavides, mayong hapon kanimo diri, kumusta? O sa tuwa di ay nga mga kasilinganan nato nga mga dioceses, mayong hapon kanatong tanan. Labi na dinhi sa Suksargen sa Region 12 sa atong mga suking tigpaminaw, mayong hapon. O labi na usab di nato kalimtan ang ato ang 39 ka mga JKKs nga nahisakop sa ato ang parokya sa Our Lady of Peace and Good Voyage Parish, sa ato ang mga major officers nato sa matag JKK, sa mga Kriska in charge nato sa JKK nato, o sa ato adi ay kinatibukan gayod nga tigpaminaw. Maayong hapon kanatong tanan o welcome sa atong Kriska Power. O mga kaigsunan, ako ang ihatag kaninyo akong tapat aron sa pagpailalag patimbaya. Sige, Father. May hapon sa tanan namo igsuon nga naminaw karon sa atong programa Kriska Power diri sa DXCP, sa tanan nga nasa laod sa kabukiran sa atong mga GKKs diha sa kaparokyahan Kuya Ed. Yes. Sa mga tawo nga wa nay gihimo karon kundi naguna-una kung unsay lutuon tungod ni wa nay ayuda, maayon ta nga sa inyong pagpaminaw. Malikon kita sa pulong sa Ginoo o diha sa panabang sa ato inahang Santa Maria nga matong topiko karong hapuna, ang iyang pagsaka diha sa langit. Pakakuha ta kitang magpagtulunan nga sama kay Maria, mahimo kitang masulundon sa kabubuton sa Ginoo. Yes. Nga mao ra gyud ang ato nga gilauman nga magkuyog sa atuha diha sa atong panaw sa kinabuhi padulong sa gingharian sa Diyos. So tanan nga niya usab dinhi ang mga taga JKK San Vicente Ferrer diha sa Siluay, sa tanan nga igsuon nato diha nga naminaw karon, mayong hapon o ginaot usab kamunta sa inyong mga pag-ampo sa kanunay muduyog ni atong mga partisipante diri nga sa ilang mga pamalandong nindot kaayo gisulat o gibutang gisilsi sa ilang patakan, gibutang sa ilang kasing-kasing aron makatuna nato pagtuduna. So mayong hapon sa tanan. Yes, salamat kayo diri. O siyempre karong hapuna ang atong sponsor dahil nga to sa Kriska Power nato.
mao nga to ang JKK San Vicente Ferrer Silway, sakop sa barangay Dadjangas West, Suna, 3 niyatong parokya sa Our Lady of Peace and Good Voyage Parish. O karon taon-taon mabati nato ang ilahang mga manindot nga mga pagpamalandong kasinatian nga may igo-igo gayud nga kalambigitan sa atong ebanghelyo alang nining Dominguha. O sila di ay siyam ka units o karon niya mga mahimsog kay sila. O siyempre handang-handa na andam na gayud sa pagpamit karon tataw datong madunggan sila. O siyempre kauban nato karon di ay ato ding pasalamatan, apil sa pagpasalamat o sa pagpagpailayla ang ato ang Social Communications Committee media nato din sa ato ang parokya sa Our Lady of Peace and Good Voyage Parish nga gipangunahan ni Brad Chebe Celeris o si Franz. Si Franz ambot dili Franz Pomarin ha. Siyempre atong tanan di ay labi na gayud sa ato ang mga sa dunay mga kuan nato sa ato pahinumdom di ay nga kita usab live stream kita karon sa FB o giawhag namo ang tanan nga dunay mga higala palihog lamang sa pag bisitahi ang FB page sa ato ang DXCP Radio Totoo o i-click lang ang ato ang Kriska Power o siyempre palihog sa pag-share ingon man like o dunay comment sige palihog kay aron kita usab ang uban nga inyong mga higala nga ato sa layong lugar makaambit usab karong hapuna sa atong manindot kayong pagaisgutan diha sa ebanghelyo. Busa mga igsoon, di natudugan ato usa nga hatag higayon sa pagpailayla ang ato ang mga kauban nato karon, mga sharers nato gikan sa JKK San Vicente Ferrer, ang ato ang igsoon nga si Sister Maris Juanita Fuentes. Sige. Sige sis, pailayla. Ako si Juanita Fuentes, JKK SV President Unit 4 Zone 3. Maayong hapon diya sa akong mga igsoon nga nadya sa tampakan, sa akong mga pagumangkon o sa katilingban diya sa JKK San Vicente Silway. Daghang salamat ug maayong hapon sa tanan ug welcome sa atong Kriska Power. Yes, mao ko tong ilang presidente. Kato mubo lang kay siyempre iyang taasan maganya tao pod iyang pambit. Sige, salamat. Atong isunod si Sister Marisa Ora. Sige sis. Maayong hapon sa tanan. Ako di ay si Marisa Danzanhora, gikan sa JKK San Vicente Ferrer sa Zona 3 ug ako usa ka CYM President sa amo ang JKK. Og maayong hapon sa ako ang family dira labi na sa ko ang nanay, tatay ug sa ko mga igsoon. Og daghang salamat, maayong hapon sa tanan og welcome sa atong Kriska Power. Yes, salamat igsoon usa dito ka CYM. Sige nindot kini karno taon. Atong paminawon sunod si Sister Ellen. Sige sis. Mayong hapon sa tanan. Ako si Ellen Castrodes, lumulupyo sa JKK Silway San Vicente Ferrer. Ako ang sekretary sa among JKK from Unit 9 ug nasakop sa Zona 3. Maayong hapon sa tanan diha sa akong bana, anak, mama, akong mga igsoon, pag-umangkon ug kahigalaan. Welcome sa Kriska Power. So, salamat igsoon sa imong pagpalila karon atong sunod si Sister Judita Camacho. Sige sis. Ako si Judita Camacho sa JKK San Vicente Ferrer, Zona 3, kuan sa Unit 1, Kriska in charge. Mayang hapon diha sa tanan akong mga anak, mga igsuon, ug tanang lumulupyo sa among katilingban JKK San Vicente. Daghang salamat ug mayang hapon sa tanan ug welcome sa atong Kriska Power. Yes, power na power. Salamat igsoon. Karon atong paminawon si Brad Roland. Sige Brad. Una-una, may hapon sa tanan. Ako din si Roland Jovilla from JKK San Vicente, Zone 3. Ako si YM Vice President karon sa mo JKK. Daghang salamat. Ayong hapon sa tanan ug welcome sa atong Kriska Power. Salamat usab. Usa ka si YM Vice President pa gyud. Sige atong paminawon. Ang lain nga Vice President lain na pa nga si YM, si Brad Clarence. Mayong hapon sa tanan.
Ako si Clarence M. Palawan, nasakop sa JAK Senior San Vicente Ferrer, Zona 3, ug ako nasakop sa among Unit 1 ug sa ako ka CYM Secretary sa among JKK. Akong ginabati ako ang pamilya, akong lola, ako ang mama, akong papa, akong mga kaigsuon, ug katulang. Daghang salamat, maayong hapon sa tanan, ug welcome sa atong Kriska Power. Yes, salamat kay Igsoon. O karong hapon na surte kay kita kay dunay tunga gini ba? Tunga pod ang elders, tunga pod ang CYM. So nindot kay ni karon nga atong mabati may Igsoon. Atangan lang nato nga karon taon sa ilang mga pagpambit. Mga kaigsuonan ko ni Kristo, kita karon ato nang ipahigayon ang ato ang Kriska sesyon sa kahanginan. Mga igsuon ko ni Kristo kining Dominguha, mao na kini siya ang ikakawaan nga Domingo sa tuig o sa ordinaryong panahon. O mausab kini ang solemnidad sa pagpasaka sa langit sa mahal nga Birhen Maria. O aduna kitay pasiuna nga nagakanayon, bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, o bulahan ang bunga sa imong tiyan. Pagdaig nga nabungat ni Santa Isabel diha sa iyang pagkainahan sa anak sa Dios, nagasukad ang kabulahanan ni Birhen Maria o sa iyang pagtuo. Ang atong ebanghelyo, mga igsoon, kinutlo gikan sa pagsulat ni San Lucas kapitulo 1 bersikulo 39 ngadto sa 56 nga nagauluhan ang awit ni Maria sa pagdaig. Mga igsoon, sa atong pagsugod kita ato gyud kultura nga sa unsa man atong pagabuhaton kitang tanan magasugod gyud sa usa ka pag-ampo. Busa karon atong sugdan ang atong Kriska session pinagi sa usa ka pag-ampo opening prayer nga igahatag kanato ni Sister Juanita Fuentes. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. kami din nagkatigom alang ining Kriska Power. Nagadayeg kami diha kanimo, panalangin kami, ug kunsari kami sa imong balang espiritu, aron makasabot gayud kami sa imong pulong. Ug amo unta kini kinabuhi, aron makahatag kami kaangayan ngadto sa tanan. Ug aron imo kami kahimutan. Kini among gipangayo, inubanan sa among inahan, Mama Mary, pinagi Kristo nga among Ginoo. Amen. Kun sa Espiritu. Kun sa Espiritu Santo. Kun sa nagampo ako.
Kung sa langit no kalayo, inita kinindungan ko. Sa ngalan sa Mahal, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Tabilin kita magtindog, mga kaigsunan, atong kaminahon ang pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo nga pagabasahon kanato ni Sister Marisa Mura. Ang maayong balita sumala sa pagsaysay ni San Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Wala madugay, nangandam si Maria ug midali pag-adto sa kabungturan ngadto sa usa ka lungsod sa Judea. Miadto siya sa balay ni Zacarias ug nangamusta kang Isabel. Sa pagkabati ni Isabel sa pangamusta ni Maria, milihok ang bata sulod sa iyang tiyan. Unya napuno sa Espiritu Santo si Isabel ug misulti sa makusog. Bulahan ka sa tanang mga babayi. Bulahan ang bata nga imong ianak. Ngano kaha nga miduaw man kanako ang inahan sa akong Ginoo. Kay pagkatungog ko gayud sa imong pangamusta, miulpot sa kalipay ang bata nga akong gisabak. Bulahan ka nga mituo nga matuman gayud ang mensahe sa Ginoo kanimo. Unya miingon si Maria, nagdayeg ang akong kasing-kasing. Sa miingon si ug nagmalipayo ng akong kalag tungod sa Dios nga akong manluluwas. Tungod kay nahinumdum siya kanako nga iyang ubos nga sulugoon ug sukad karon ang tanang tawo mutawag kanako bulahan. Tungod sa mga dagkong butang nagihimo kanako sa gamhanang Dios, balaan ang iyang ngalan. Nagpakita siya kaluoy sa tanan nga may kahadlok kaniya. Gikan sa usa ka kaliwatan ngadto sa laing kaliwatan. Gibakyaw niya ang iyang bukton nga gamhanan o gipatibulaag ang mga tawo nga mapahitason uban sa tanan nilang laraw. Gipukan niya ang mga hari nga gamhanan gikan sa ilang mga trono ug gituboy ang mga mapaubsanon. Gibusog niya sa mga maayong butang ang mga gigutom ug iyang gipapahawa nga walay dala ang mga dato. Gituman niya ang iyang mga saad sa atong mga katigulangan. Mitabang siya kang Israel nga iyang sulugoon. Og nahinumdum siya pagpakitag kaluoy kang Abraham ug sa tanan niyang mga kaliwat hangtod sa kahangturan. Mipuyo si Maria ug mga 3 ka bulan uban kang Isabel ug unya mipauli sa ila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Malihab mang lingkod o mga kaigsunan sulod sa usa ka hamubo nga higayon uban ang huni nga atong mabanti ato ang pamalandungan ang balang pulong sa Dios.
daghang salamat o mga kaigsunan nining higayon na sa igo-igo gayud nga nato nga pagpamalandong ang ato mga kauban karon nga mga shares nato andam na sila o atong paminawon ang ilahang mga pagpaambit. Unahon nato si ang ilahang JKK President si Sister Juanita Fuentes sa iyang kasinatian. Sige sis. Sa ako karong kasinatian, siguro karon pa mo makadungog ni ining paambit nga sama sa ako karon. Siguro makatawa mo o makaingon mo, unta, maayo pa. Sa akong kabahin, adoan ni kini kalambigitan sa Ebanghelyo bahin sa pagmablos ni Maria ug sa iyang pagtuo. Wala kay pagtuo, bation kini kabalaka, kahadlok ug daghang pangutanan. Sa edad na kog 35 sa wala pa namatay akong mama, nakaingon gayud siya, panganak mo o magpaanak mo bisan isa. So sa akong naingon, ha? Murag nakadako og ha. Kay kun ako nga, kanang naapoy ba na, uy, anak ba akong tubag. So sa akong nauna, kahadlok ba? Kung saon, ibili na lang ka sa ire. Sakit pud kaayo na. Lisod. Ug daghang tuig ang nilabay na ay mga amiga, silingan, niingon, paanak na lang. Diyos ko. So, mga jud ng bation man jud ko kahadlok. Kahadlok sa pag-atubang sa kasakit. Wala ako mayusama kang Maria, nga sa panahon, sa iyang panahon, mamabdos ka nga walay bana, batu-batuon ka, hantod mamatay. Wala ka niya panumbalinga, tungod sa iyang pagtuo ngadto sa Dios. Sige. Unique pagkaya diri ang iyahang kasinatian. O sa imong ika-sulti diri be? Ala, sige kay sundo na to si Maria nga di lagi ito magpaanak. Kaya mga anak tanay bada gyud para subay sa kabubuton sa Ginoo. Ug salamat sa imong paambit sister. Gusto lagi sa imong mama nga makakita tawag apo. Mura gyud to. Gusto mangita ka po. Pero nindot usab ang imong gibarugan gayon nga dili ka gusto nga matuman lang itong tawhanon kayo nga pangandoy ba. Sige, salamat kayo. Unta ang mga kababayanan karon nga nakananaw o nakadungog ato kining kapanaminan. Salamat kay sis sa imuhang pagpahinumdom sa tanan. Ug karon atong paminawon si ang usaka mo pa si Sister Judita Camacho. Sa akong kasinatian karon sa panahon sa pandemic, usa ko ka biyuda inahan sa unong kabuok nako ang mga anak. Nagsagubang sa tumang kalisod. Ug unsa man ang mga kalisod sa akong mga anak, ako tanang gisagubang. Kay walay trabaho. Siguro dili kay ako lang ang nagkatagamtam sa ingon ani nga kalisod. Kundili ang tibok kalibutan nga mga kabus. Pero nasayod ko nga sa ingon ani nga sitwasyon na ako karon. Nasa dako na akong pagtuo nga wala jud ko pasagdi sa Ginoo. Nga sa kanunay akong ginaampo sa Ginoo. Kung asa ko mangita sa among pang-adlaw-adlaw ng panginahanglan pagkaon. Apan sa pagkakaroon, gidungog sa Ginoo. Nagyaya ko og bata. Og dako na kayong salbar sa among panginahanglan sa matag adlaw. Wala gid di ay imposible kung dako atong pagtuo sa Ginoo. Sa taas kaayo nga kalisod nga akong natagamtaman.
sa pagkakaroon. Dako kay akong pasalamat sa Ginoo. Nga sa grasya nga akong nadawat, grasya sa kinabuhi sa matag adlaw, ug sa kanunay padayon unta ka mag-alagad kanimo o Dios. Salamat kay Igsoon. Medyo touching po kayo ang imuhang gipaambit kanamo karon. O sa atong kahimtang karon, kasagaran gyud dili lang susama kanimo ang kahimtang nga nibati niini. Kitang tanan laras kita niini ini COVID, kini atong pandemya karon. Di ba? Dire sa imong ikakuan dire. Usa dili ang Ginoo kanunay gid nga naa gid siya. Kung ngano gitugot niya matud pa sa sharing ni Father tong miaging semana nga kini o dili bot sabton nga wala siya, naa siya. Og nining higayon na sa tinuod lang, mas dali nato siyang sangpiton nga puno sa pagpaubos, puno sa pagtuo kay gumikan nining ato ang nasinatian. Galing lang di lang kita mulunga, di lang kita mo magpadala nining unsa nga kalisod. Ang inaog sa pa laban lang kay naa si Kristo, wala sa atong likod, naa sa atong tupad, nakig-asdang uban kanato. Naging na siya. So sa mga nagapamati karon, dili sa labi na katong ni aksyon na o kanang awp ang paglaom, kanang hapit na muwala ang paglaom, ayaw gunit gid kita kay ngano naalagi ang atong Ginoo, tuhuan ginato na kay ngano buhi gid siya. Salamat kayo sa imuhang pagpaambit kanamo igsoon nga unta ang tanan mapukaw sa imuhang gipaambit. Salamat. O karon atong paminawon ang si Sister Ellen Castrodes sa iyang kasinatian. Maayong hapon. Sa akong nakutlo sa Ebanghelyo, angay gayud daygon ug pasalamatan atong labawng makagahom. Ako na ako'y duha ka anak, puros babae ug bana. Siya ang nangita og panginabuhian sa mua. Pero dili jud di ay maano sa isa ka pamilya nga naa jud problema nga moabot sa imuha. So dapat jud di ay mo fight ka sa problema despite sa atong kalisod karon laban sa COVID-19. Dapat ang Ginoo jud ang labawng makagahom ang nakabalo kung unsa ang nahitabo sa kalibutan karon. Gisulayan gyud kita ug maghinulsol kita sa atong mga sala ug dili gyud nato wadon ang atong pagsalig sa Ginoo, simbahon ug andam kitang mag-alagad kaniya ug maulang kana. Salamat igsoon. Usa-usab ka hamubo apan puno sa pagpahinumdom kanato. Sa gihapon dili kita mawad-an og paglaom bisan pa sa unsa man nga atong kahimtang karon. Kabi ninyo kini atong kahimtang karon makaingon makarelate ko ani kay ngano usa pud ko ani sa nabiktima oy sa tinuod lang. Pero kung naa ka na sa akto sa tinuod lang gyud dugang atong gipaambit ni Sister Ellen. Kung naa ka na sa akto sa kahimtang gayon, the more mas labi pa ka nga magkuan na tawag kaniya o isalig langin nato sa iha kay wa kitay mahimo. Tinuod gid kana, wala kitay kalang kadangpan. Busa kining ato ang nabati nga balang pulong sa Dios karon, labi na may tungod sa Birhen Maria sa pagduaw niya kang Santa Isabel o sa kanindot nga pahinumdom kanato. Nga kun ang Dios di ay moduaw nato, dili ba da kita malipay? Nga matag karon niya nagaduaw man siya kanato. Bisan pa man ini atong pandemya nato na gid siya. O galing lang basig natabunan lang ta sa kahadlok, natabunan kita sa kahingawa ni natong kahimtang. Musa painom nato nga sa makausap pa ang Dios anaa gayon kanunay kanato. Dire unsa imong ika-dugang o komento dire sige dire. Yung pambit sige, na lang, isa lang dire. para usana lang ta pambit. Mo pambit na ta. Sige, pambit na dire sige. Sa inyong mga paambit, nakita nato nga kasagaran mo paambit ta sa mga hagit sa kinabuhi, sa mga
kabudlay, o nindot kaya nga diya sa atong mga kahago, sa atong mga kasakit na ay mukuyog ka nato. Nining panaw nato, ning walog nga luhaan, gitawag nato ning kalibutan. Kinsa ka man, asa ka man, murag kaluha na ginato ang mga kasakit. Ug nindot kayo nga diya sa atong mga nahiaguman sa kinabuhi, na mga tao nga musabot, na tao nga mukuyog, na mga tao nga mugakos nato. O dinhi sa atong panaw sa pagtuo nga puno ta sa paglaom nga naay Ginoo uban sa tuwa, na usapod ka tao nga nagkuyog, naglawig ka nato, mao kini atong inahan nga si Maria. O nindot kayo nga nining Domingo ha, maabot mao ang kapistahan sa pagsaka sa atong inahan diya sa langit. Ug nindot kay pamalundungan unsa ni para sa tuwa, unsa maning gitawag nga dugma, natay gitawag doktrina. Ang doktrina na hisulat na diha sa Ebanghelyo, na hisulat na diha sa Biblia, di na kinahanglan i-explain na sulat naman, pero mayroong tagdugma mao ni ang mga pagtulunan sa simbahan, gitudlo sa simbahan nga sukad pa kaniadto gihimo na sa mga magtutuo apan pinaagi sa magisterium sa official teaching sa simbahan nga gihisgutan sa Santo Papa, sa mga kaobispuhan, sa mga kaparihan, sa mga laiko, gi-define siya but pasabot gihisgutan, gipahiluna kung unsap gini nga pagtulunan, mao ning gitawag og dugma. O ikaupat ni nga dugma bahin kay Maria, nga si Maria diya siyang kinabuhi human sa iyong tawhanon nga kinabuhi ning kalibutan, gibayaw siya sa kahitasan, lawas o kalag, wa madunot ang lawas niya. O nindot kay pamalandungan ni nanoing ani man ang pagtuo nga Katoliko. So nindot siguro kuya sugdan ako sa gamay nga istorya lang, no, kay nindot man magsugod tag istorya. Nay tawo nga diha sa simbahan, diha sa altar banda, nay gitawag diha sa English nave kanang pusod ba, mura bitog hayag kanang circle nga makita nimo ang krusipiko diha moagi ang hayag niya, kay naguba man giayo niya. Ug didto napoy babae sa ubos nga nagampo, nagyampungad, nagtan-aw dito sa krusipiko, pero wa niya makita ang tao nga nag-ayo dito. O sayang pag-ampo, ang tao nga nasa babaw, umiingon siya, uy, ako sang binuangan sa manang kay nag-ampo man. So ang iyang binuang nga magpailaila siya nga siya si Jesus. So hinay-hinay nga tingog nga igo ra gud maabot dalunggan sa babae, mingon siya, babae, ako si Jesus. Wa gyud panumbaling nga sa babae nga nag-ampo, wa siya tagda. No to nga giusab niya sangpit ang babae ug kusog-kusog na minsa, hoy babae, ako ni si Kristo. Wa gyapon siya gi panumbaling sa babae, gi-snap gyapon siya. Hangtod mingon siya bungol mo sang biyahan na ni. So gikusog na lang gyud niya, hoy babae, kadungog ba ka nako? Ako ni si Kristo. Na hangad ang babae dito sa krusipihog, mingon paghilom da Hesus kay istorya po kusong mama. Istorya na siya, pero kung makita nato ug atong i-analyze, kitang mga Katoliko usahay, no, dako kayo si Maria kay Hesus, di ba? Mas mapansin nato si Maria kay Hesus, dili tungod kayo wa ta may gugma sa Ginoo, kundi duol ta kay Maria, kay ngano man si Maria pawo manggod sama nato. Ug tungod kay inahan pud siya, lahi gyud ang pagpati nga inahan. Naagyod diha ang kasing-kasing nga anda mo dawat sa anak. Mao nang close ta kay Maria. Ug kumpara nato sa atong maigsoon sa laing pagtuo, lahi ang ilang pagtagad kay Maria kaysa pagtagad nato. Ngano ka na? Ug mangutana ta, nganong ingana man mong Katoliko nga kung tan-aw nato ang Ebanghelyo bahin man sa kinabuhi ni Kristo, di ba? Kana tinuod siya, apoy kulang. Ingano man umiingon ta nga bahin sa kinabuhi ni Kristo, ang simbahan ay punto nga gusto ni ipakita ang tibuok na hulagway sa Ebanghelyo. Unsa maning tibuok hulagway nga gusto ipakita sa simbahan nga naay papel diha ang atong inahan. Unsa may papel sa atong inahan? Sa 1 Corinthians I think 12, no? Giingon diha nga tanan ta namatay sa sala.
ug tanan ta mabuhi diha kay Kristo. Tanan ta nga kaliwat ni Adan namatay diha sa sala, pero tanan pud ta nga diha kay Kristo mabanhaw pud ta. So kuan diri sa 1 Corinthians 15:22, namatay ta diha kay Adan, mabuhi ta diha kay Kristo. Ug tinuod na kung ang istorya sa pagkahugmo nato sa paraiso, mao na istorya ni Adan, diha pud sa atong kaluwasan mao po na istorya ni Kristo. Pero tanaw po nato dito sa pagkahugmo, di biya na istorya lang ni Adan. Istorya na ni Adan o ni Eva. Duha sila. Di lang kay si Adan ang nakasala, kundi si Eva. Actually, si Eva ganin naguna-una. Diha po sa kaluwasan nato, di lang po na istorya sa kay Kristo, kundi masabtan nato nga si Kristo naabot biya din kalibutan tungod po sa iyang inahan. Mao nang pangutana kung diha sa pagkahugmo naa si Adan, naa si Eva, kung si Kristo ang bag-o nga Adan, kinsa pod ang bag-o nga Eva? Ug mao na ang atong inahan. Mao na nga kung ipanti nato ang kinabuhi ni Adan ug ni Eva sa karaan na ka order diri pod sa bag-o nga testamento, makita nato nga itandi nato nga si Kristo mao ang bag-ong Adan, si Maria mao ang bag-ong Eva. Ug naa sila'y kaanggid-anggid, no? Makita nato nga kung ang babae nga si Eva gikan kaniya nakasala, no? Ang lalaki diri pud sa bag-ong nga order pinaagi kay Maria diha pud na luwas ang diha sa pagkamasulundon ni Maria, diha natudloan si Jesus sa kabubuton sa Ginoo, no? Ang sa old order nga si Eva mi dumili pagsunod sa Diyos o iyang nadani ang lalaki nga mao si Adan. Sa bag-o na pud nga order pinaagi ni Maria pag-ingon niya yes, natudloan niya ang iyang anak. Nya kung si Adan ug si Eva naghiusa diha sa pagdumili pagsunod sa Ginoo, si Jesus ug si Maria naghiusa po diha sa pagtuman sa kabubuton sa Ginoo. O nakig-ambit silang pareho diha sa mga kasakit tungod kay naigugma sila ug ang gugma nila mao ang pagbuhat sa kabubuton sa Ginoo. Mao na nga kung sa katapo sa karaang paagi si Adan ug si Eva nakatagamtam sa silot sa sala nga ilang nabuhat, dinipod sa bag-o nga order si Maria ug si Jesus nakatagamtam usab sa blessing, sa bendisyon, sa kamaayo sa Ginoo diha silang pagkamasinugtanon. Mao na nga ang Ginoong Hesus mibayaw gikan sa kamatayon ngadto sa langit, mao na gitawag natog ascension. Ug si Maria mibayaw kundi gibayaw siya, mao na gitawag natog assumption. Unsa may kalainan sa ascension diha sa gahom ni Jesus kay siya Dios man, di man siya tao lamang, tinuod nga tao, tinuod nga Dios, pero diha sa pagka-Dios na siya gahom nga banhawon niya ang iyang kaugalingon. Sumo na insaka siya gitawag nag ascension. Diha sa assumption walay gahom si Maria pagbayaw kaniya, pero kay gikahimutan siya sa Dios, bulahan siya sa tanang babaye. Diha sa iyang pagkamasinugtanon sa kabubuton sa amahan, siya gihimo sa amahan nga angayan nga manag-ambit diha sa pagkabanhaw ni Kristo. So gibayo siya dili sa iyang gahom, di sa iyang kamaayo, kundi sa kamaayo sa Ginoo, sa gahom sa Ginoo diha sa langit. So mao nang ang assumption nahimo ning dugma ni Pope Pius XII. I-proclaim ni siya November 1, 1950. Pero kaniadto pa, una pa ang 1950, 16th century pa, gituoan na ni sa ubang mga magtotoo. I-define lang ni siya manong na gitawag na ito ni nahimo siyang dugma, pagtulunan sa simbahan. Ngano ka kay si Maria, dako kayo papel diha sa kasaysayan sa kaluwasan. Kung wala ato inahan na si Maria, wa pod mahimugso ang atong Ginoo. Kung wa diha si Maria magsinugtanon, di nato masabtan kung unsa gid ang kabubuton sa Ginoo kanato.
Mao na nga ang atong Ginoong Hesukristo nga nagdako nagtubo diha sa sabakan ni Maria hangtod nga gimatuto siya sa iyang kinabuhi sa 30 ka tuig nga pagkuyog-kuyog nila mahisama ang kasing-kasing sa druha. Nahimo na siyang murag gitawag na itong twin hearts, no? Ang kasing-kasing ni Jesus, maupod ang kasing-kasing sa atong inaan. Mao na sa atong kasaysayan sa kaluwasan, importante kay si Maria. Di man siya Diyos, apan siyang pagkainahan nga gihatag siya kanato sa atong Ginoong Hesukristo na anatay dangpanan. Nga kita po de tao, kung may sama ta kay Maria, natay kaluwasan. Hilayo kita kay Adan o kay Iba nga masupakon kay Maria, kung kita mga anak niya, misunod ka niya, tudloon ta niya sa mga nagtudlo siya sa iyang nagtubo nga anak nga si Jesus, kung unsa ang pagkamasinugtanon o kung asa padulong ang atong pagkamasinugtanon sa kabubuton sa Ginoo, kana way lain kundi ang atong kaluwasan. Nga human sa atong panaw ning kinabuhi, human maundang atong kinabuhi na atay langit pagadtuan. Ug nindot kayo kay mao gina ang ato nga handom. Di man ato handom no giginahan patagpuyo sa uning kalibutan, pero gustuhon nato dili mahuman man gyud ang kinabuhi. Human imong birthday, sus human nga mahagpat na ng udong, mahurot mong gyapon na. Ug inig kahurot maingon ta na mao na gid ni. Maabot na gid sa punto maingon ta, Lord, nagmasinugtanon ko sa imong kabubuton. Mao nga nindot kayo na aday tay padulngan o ang pagsaka, pagbayaw kay Maria ngadto sa langit, mao nay naghatag natong paglaon na kung sama kaniya kita nga iyang mga anak magmasinugtanon sa Dios, mo uban pud ta kuyog kaniya. Mao na nga masking nay pandemic karon, kung hugot ta sa atong pagtuo, tinuod ang nahitabo sa imo, nahitabo ka nako, nahitabo na atong tanan. O sa English pa na ata sa anxiety, kahigwaos, wa ta masayon sa atong buhaton ron. Labi na wa kay kwarta, wa jud ka masayod kung sa imong buhaton. Ini human atong programa siguro ani ang uban maglatagaw, radyo lawas nga way kalag kay mangitaw asa ta mangitag panihapon ani ron. Pero mao ni ang pangitabo karon. Pero kung natay pagtuo mo salig gyapon ta, Lord, ibayaw na mo tanan na mo nga panginahanglan kanimo uban kay Maria, mo pano kami masking gihasol kami ning kinabuhi, di kami maghimog dautan, di kami magpakasala, mahimo gyapon ning masutanon sa imong gusto kanamo. Dili mi masupakon, masupilon ng mga anak, kundi sama kay Maria masinugtanon mi hangtod sa katapusan sa mong kinabuhi o usara among handom. Naunta kami sama kay Maria, imo pong bayawon ngadto sa langit. Mao kana ang doktrina sa gitawag natog assumption ng pagkaya, pagpasaka kay Maria, lawas ug kalag, wa pasagdi nga madunot siya kay ngano gikahimutan siya pag-ayo sa Dios. Okay, Kuya Ed, og mao na ang atong pagpasabot sa atong dugma nga assumption of the Blessed Virgin Mary. Salamat kay dinit tinaw klaro kayo ba sa nagapamati karon katong dunay mga wala mahisabtan tinaw kayo ang pagpasabot ni Father Louis nga mao day ni bisan ako gani ana day na siya kanindot di ay no kung kita kanunay nga musuod kita kay Mama Maria ato gisa sundugon kay ngano sa isibo sa dugma nato si Mama Maria ang atong modelo sa ato ang laktan ining kinabuya pagpanaw nato di labi na diya sa pagtuo diri salamat kay nadungagan gyud ang amo ang pagpanabot karon dili lang ako sayod ako ang tanan nga namati karon sa ilang karadyuhan ug ang nagatanaw usab diha sa FB o mga igsoon katong basig mingon ta nganong kananay mo manay mo diha mo sulay nga nganong i-appeal man sa Maria klaro na gyud kayo gisulti ni Father busa ato kining huptan ato kining tandon gayud hinunduman ato kanunay labi na itong giingon ni mo dire the twin hearts of Jesus and Mary karon pa to sa batuto dire ba sa tinuod lang nindot ay kayo
So, wala gingon na to, kung kinsang inahan, ingana po ng anak. Kay lahi man po inahan, Lagi? lahi po ng anak, murag sa silingan to. Di ba? Di na siya. O na kay ikaw may inahan, musunod gitang bata sa Lagi, iyo. you know? Ikaw may nagmatuto sa iya. Yes, tama na siya. Indot kayo. So busa, ang inahan gyud nga kuan ang inahan ug ang anak mao ginagod ang dunay suod kay kasing-kasing sila. Sige, salamat kayo o hinaot kami nga sa tanan nga gipang padangat karon ato kining makahatag kanato og dugang pagtulunan nga sarang natong kagunitan ni natong panaw sa pagtuo. Og mga kaigsuonan, sa mga grasya nga itong adawat, lakip na ang ining mga pagsulay karon. Angay na ito nga atong ipadangat nga ito sa makagahong nga Dios o kita magapaabot karon, magapadangat sa atong mga pagampo. Pagkampo kita, bidayaw, ang lawas og kalag gadto sa Imaya, si Maria misidlak, isip usa kadakong ilhanan sa walay katapusang kaugmaon sa simbahan. Sanglit kita inubanan sa mga pagampo ni Maria, nagpanauman ngadto sa amahan, musangpit kita diha sa pagingon. Ginoo, pinaagi sa pangalian ni Maria, dungga kami. Alang sa atong katilingban San Vicente Ferrer, nga ang kalinaw o kahapsay maangkunto nato kanunay. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pinaagi sa pangalian ni Maria, dungga kami. Alang kanatong tanan nga dili unta kita magdinalo sa atong pagpangalagad. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pinaagi sa pangalian ni Maria, dungga kami. Alang sa simbahan nga magmalig-on sa Espiritu Santo aron mapadayunon sa pagsangyaw sa kaluwasan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pinaagi sa pangalian ni Maria, dungga kami. Alang sa tanang mga masakiton, ilabi na kadto nadapta ni ining COVID-19 nga makabaton na og hingpit nga kaayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pinaagi sa pangalian ni Maria, dungga kami. Alang sa sa mga magtotoo nga mahalin ning kinabuhi, mabanaw sila diya kang Kristo ug magmaya. Uban kay Maria sa mga santos dito sa langit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pinaagi sa pangalian ni Maria, dungga kami. Alang sa atong nasud, makatagamtam na unta sa kalinaw o kahiusahan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pinaagi sa pangalian ni Maria, dungga kami. Ug sa kanunay iyan po nato ang mga nataptan nining COVID-19 at kung may iksun labi na kadto mga gayoy panggastos diha sa ilang panimalay, diha sa facilities, quarantine facilities, naglisod na taon sa kinabuhi nila unta ang Ginoo sa iyang kamaayo mohikap sa atong maigsoon nga aduna aron matabangan sila sa ilang mga panginahanglan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pinaagi sa pangalian ni Maria, dungga kami. O sa atong maigsoon nga hapit na mawad-an diha sa paglaom nga ihilayo sila sa mga daotang pangunauna nga unta sila magmasaligon gyapon nga adunay Dios nga naguban sa atong panaw kung nga unta makit-an makaplagan nila si Maria nga kauban nato diha sa atong paglawig. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pinaagi sa pangalian ni Maria, dungga kami. O kining tanan atong mga pagampo tigom nato nga puno sa pagtuo hayat nato diha sa Dios kay mituo kita nga wala kitay mahimo kung wala siya sa Ginoo. Dungga kining tanan nga among gipangayo pinaagi ni Kristo among manunubos. Amen. Salamat og ato ang palapakan ng mga gahom nga Dios. Ginoo, salamat kayo ining hapuna nga kita nakakaon usab mga aton mga kalag labi na sa balang pulong sa Dios. O ingon man ato diayng pasalamatan ang ato diayng kauban nato karon, sponsor nato nga JKK, ang JKK San Vicente Ferrer Silway, sakop sa Zona 3 nitong parokya sa Our Lady of Peace and Good Voyage Paris. Palakpakan nato sila, salamat kayo. Ilabi na gyud sa ato ang mga youth o ganing lang ang youth prayerful mo ganing mga youth nato.
Sa bagay, masabtan na to kay wala ta kay sila exposure. Wala sila sharing. Pero naagon-agon. Pero salamat kay sa inyong mga pagampo nato mga CYM diha sa ato ang San Vicente Ferrer Silway. Salamat palapakan nato mga CYM, salamat kay ninyo. Siyempre atong pasalamatan ang ato ang atong pagtugot o pag-ayuda sa ato ang Cura Parocos sa atong Our Lady of Peace and Good Vibes Parish, Reverend Father Jolito Titing Villarinti, ato siyang CP, para pakato si Father Titing, salamat kay Diri. O siyempre, di natin kalimtan nga puno kayo sa pagtulunan ang atong, siyempre, ang kapalawang na to karon atong palakpakan. Diri, Padre Luigi, Pitispina Sipid, diri salamat kayo, nindot kayo, o sa kwanta, siksik liglig ang imuhang gihatag karon nga paambit. Salamat kayo. O siyempre, ang ato ng sukom na to, di natin kalimtan, ganda katakilid ra ba niyo? Ang ato si Brad Chebi Siliris, kanunay tinabangon, o si Franz. Salamat kaninyo Chid atong sukom sa OLPGB Paris. Ang atong pinakakusgan di ay nga kanunay nasa likod. Ang atong overall director nato, wala si Brad George Lomanta. Salamat kay Brad George. Og siyempre, mga kaigsunan, kung na may mga pagpahibalo, ato gyung ipadangat karon. Ang atong unahon, ang atong mga siwe basig do na mo'y i-announce si youth nato. Sa atong kadwala may activity. Wala, sige na mo katong inyong kapwa sa to, inyong sige, panahon na ni nga inyong ikwan, ipaabot ninyo. Sige, palihog. Presidente sa CYM, na may activity? Sige. May hapon sa tanan no. Wala karon nga August wala may activity, pero sa amo ang zone we are preparing na para sa among entry sa panulo sa kadalanan 2021. Yes. Panulo para karong October 5. Kana paingon na sa kanong ikapila na kaadlaw nga kuan nato para nobina mas para sa kapistahan nato sa atong Our Lady of Peace and Good Vibes Parish. Sige. Og dugang pahibalo sa sunod semana ang ato ang maga-sponsor nga JKK sa atong Kriska Power. Siyempre ang kinakusgan nga JKK San Roque Silway sa Talipapa Silway nga ang ilang JKK president si Maria Perpetua Mondiho. Sige, kompleto kito ha. Mga na ni Brad George ugma diay pero aton lang mi sa Silway Santa Cruz kay doon na mo'y input kay panaw duaw sa zone 3 karon nga simanaha. Mga to ni Brad George para makig-isa ninyo. Alas ang panaw duaw sunod semana karong Domingo na sa Zone 4 dito sa Center Chapel sa may San Gabriel San Pa Obrero. Sorry. So karong Domingo sa San Pa Obrero ang mudawat sa panaw duaw. Dito na sa Zone 4 Center Chapel man ning kuno San Pa. Okay, so ato na silang hugupan, adi ka bawal man di ka na magwangyod. Social distancing lang ta, pero naana na sila gihan ay labi na itong mga youth. Sige, makita ta kanong live stream mo po. So ato nang tanawon i-view nato sa live stream sa OLPGB page. Ato siyang FB page nato, ato siyang i-view. Sige, salamat kayo og mga kaigsunan ang higayon daw dili na gyud magtugot nga kita magdugay pa o kay kaganina ato kining gisugdan sa usa ka pagampo karon usab atong tapuson sa usa ka pagampo nga igahatag kanato ni Sister Ellen Castrodes. Sa ngalan samahan sa anak sa Diyos Santo. Amen. Langit nung Amahan, nagapasalamat kami diha kanimo nga nagkatigom kami niining Kriska Power ug nahimo kining magmalampuson. Ug sa amo karong pagmamauli, hinaot punta nga imo kaming ubanan. Kini among gipangayo ug gipasalamatan, inubanan sa among inahan, Mama Mary. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos na naa kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, magbulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, igampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon sa gihapon, sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Sa ngalan, samahan, Sa anak, sa Espiritu Santo. Amen. With a grateful heart, give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. Give thanks. We give thanks. ug sa ngalan sa ato ang obispo sa atong Diocese sa Marbel, Bishop Cirilo Casica Didi, ang Criska Power magapanamilit na sa kanginan o magaingon kami hangtod sa sunod semana sa samang takma, sa samang istasyon, sa samang higayon, alang sa atong tulamanon, ang inyong tulamanon nga mao ang Criska Power. Daghang salamat o dalaygon ng Dios.